May gabi ka na tuntunan, maghisgot na usab kita sa kapulong nga may magahatag ka na itong dako nga pagtulunan nini nga kagabi. Ang title na ini mao The Bible or the Holy Scripture. Importante kani kaayo mga kaigsunan usa ginahangyo kamo nga ato kini nga tun-an o lauman ako nga kamo sa makig-uban kanako niini nga kagabi. Mag-ampo kita anang sa atong pagtuon niini nga Biblia. Amahan ng mga balaan nga itasan sa malangit o Diyos, dakwa mong kalipay nining kagabion na kundin kami makatuki diha sa mga pulong o Diyos. Lauman namo ang imong nga pakiguban karon, giyahay kami sa imong balang espiritu nga kini karon nga mga pulong amo kini nga magamit ug amo pagayud nga masabtan ang mga pulong Diyos. Lauman namo ang imong pakiguban kanamo, lauman namo imong gugma kaluoy nga kundin amo kini nga maduyugan karon nga kagabion. Sa ilo kami o Diyos, kundin kami napakyas sa unahon na sa buhat amo kini gipangayo sa ngalan sa gahom ni Kristo. Amen. So, nini nga kagabion magtuon kita nini nga Biblia, uluhan the Bible or the Holy Scripture. So, the Holy Scripture konektado kini sa Old and New Testament diha sa Biblia nga mao ang pulong sa Dios o naghatag kini og inspiration sa mga tigsulat sa Biblia nga tagsa-tagsa gigiyahan sila sa balaan nga espiritu sa Dios o pinaagi niini sa pulong ang atong Ginoo nag-communicate sa katawhan aron mahibalo sa plano sa kaluwasan sa Dios. Kini atong gayud masayran o kasaligan nga ang pulong sa Dios nga na-record sa dugay ng panahon o kini dili kaduhaduhoan o angay natong pamalandungan karon. Sa dili pa nato sugdan ang pagtuki sa unsay sulod sa Biblia kay pinaagi niini mas klaro nato nga masabtan adunay pipila kabahin sa Biblia aron kini mapamatud-an gyud apan sa dili pa kita ana mo hisgot ato sa pamalandungan ang Biblia nga sa dugay nga panahon daghan gayud ang namatay sa Biblia o nangamatay tungod lamang sa Biblia sa ilang pagpahibalo sa kamatuoran. Ngano kaha? Unsa kaha ang anaa sa Biblia nga ana man ka importante. Sumo ka na ang atong pagatun-an karon. Adunay tulo ka revelation sa Biblia. Una, divine revelation. Unsa man kini nga divine revelation? Divine revelation is the process by which God communicates by will to the writers of the Bible or His divine messenger. So kining divine revelation di ay nag-communicate dayang Ginoo sa iyang mga tigsulat aron nga ang iyang mensahe mapamatud-an diha gayud sa Biblia. Kaduha, general revelation. Mao kini ang pagpamatuod sa creation sa Ginoo nga atong mabasa diha sa Psalms 19 verse 1, ang mga langit nagpahayag sa himaya sa Dios ug ang hawan nagapadayag sa buhat sa iyang mga kamot. So it means nga kining mga ulan ning mga sunshine, bukid ug uban pa nga atong nga makita ka mga kaigsuonan nagpamatuod sa atong Ginoo sa iyang paghigugma nga gibuhat niya kini nga tanan. So ang katulo, special revelation. Ang ayan nga pamalundungan nga kining special revelation apan tungod sa sala mao ang hinungdan nga limitado ang atong pagsabot sa creation sa Ginoo. Mao nga sa kadaghanan sa tao lisod gayud masabtan ang creation apan ang Ginoo tungod
sa iyang pagkagugma kanato ang Ginoo nangita og pamaagi aron nga kini atong masabtan pinaagi sa mga propeta o sa mga katapusang pagpahibalo pinaagi sa iyang anak nga ginganlan si Jesus. So ato kinang makita, ato usab kinang mas mabasa diha sa Hebrew 1 verse 1 and 2. So sa dugang pa ato nga saysayon kung unsay mga sulod pagayud sa Biblia aron nga mas klaro kita nga masabtan ug ato sa kini nga mapukusan ang Biblia nga nganong gimugna o nganong nahimo man gyud kini. So aduna kita yung nahisgutan nga tulo nga mga revelation ang naguna ug unsa pagayud ang angay nato nga pagatunan karon. So sunod, the focus of the scripture. So unsa man gayoy nag-focus diha sa scripture. So unas tanan sa Old Testament gisgutan ang iyang ngalan nga Messiah, the word Redeemer. The New Testament ang iyang ngalan mao si Jesus Christ, the Savior. Sa kasulatan diha sa kasulatan nga ang iyang buhat o kinaiyahan, Jesus dead on the cross is the ultimate revelations of God character. So ang focus di ay diha sa scripture mao ang Old Testament nga iyang ngalan Messiah o sa New Testament Jesus Christ nga atong hibaluan nga ang iyang pagkamaayo ug iyang pagkamatay diha sa Kalbaryo sa cross mao'y pinakaangayan nga basahon sa Biblia ug mao ang nagpakita sa iyang kinaiyahan nga kasaligan gyud mga kaisunan. Ug sunod ato sa mga tukion pa ang lain nga sulod sa Biblia nag-ingon authorship of scripture. Okay. Mao kini ang pagpamatuod nga ang kasulatan usa ka Holy Scripture. Makita na nato sa Roma 1 verse 2, pinaagi sa Holy Spirit naka-communicate sa mga propeta ngadto sa tao. David said, "The Spirit of the Lord spoke by me, and His word by on my tongue." Makita kina sa ikaduhang Samuel 23 verse 2. And Ezekiel wrote, "The Spirit entered me, and the Spirit of the Lord fell upon me. The Spirit took me up." So makita ka na nato sa Ezekiel 2 verse 2 and Ezekiel 11 verse 5 and verse 24. And the Micah testified, "I am full of power by the Spirit of the Lord." Sa dugang pa ato nga magpamatud-an nga ang the only real author mao gayud ang Holy Spirit. The Jesus commissions his apostle through the agency of the Holy Spirit. Ato kinanga makita diya sa Acts 1 verse 2 o diya sa Ephesians 3 verse 3 ngadto sa 5. Pinaagi sa Holy Spirit na sulat ang balaan nga kasulatan nga bisan man ang Ginoo dili mismo ang nagsulat, pinaagi sa iyang kamot apan pinaagi sa iyang mga propeta o sa mga apostol na sulat kini nga Biblia in the period of 1,500 years since God the Holy Spirit inspired the writer. So ang authorship of the scripture naghisgot di ay kung unsa gayud ka mahinungdanon nga ang balaang kasulatan o Holy Scripture gihatag sa Dios pinaagi sa paggiya sa balang espiritu ngadto sa iyang mga propeta o diha usab sa New Testament diha sa mga apostol o disciples sa Ginoo iya usab gihatag aron nga ang mensahe sa pulong sa Dios diha sa Biblia mapamatud-an o kini nahimo dugay na nga panahon o kini namugna gayud ang Biblia. So pinaagi sa tabang sa balang espiritu mo ang nag-inspire sa mga tigsulat mao mga propeta o ang mga apostol.
O sa dugang pa ato sa hisgutan pa nga aduna pay mas daghan nga mga anaa pa gyud sa Biblia nga mas angayan nato nga tun-an nga mas ma-enhance ang ato nga hunahuna ug unsa gyud ka importante diay kini nga Biblia, the Bible or the Holy Scripture. So, the process of inspiration. Oy, aduna pa day proseso ang mga inspirasyon diha sa Biblia. What is the process of inspiration? So, ato nga ang basahon ang 2 Peter 1 verse 21. This revelation were embodied in human language, which all limitation and perfection, yet they remain God testimony. God inspired men, not words. So, okay. Muna nga, God inspired not by words. Apan, ato nga balikon, ug unsa gayud ang buot nga ipasabot diha sa kaduhang Pedro 1 versikulo 21. So, atong basahon dinhi sa Biblia kung unsa ka importante. Ingon dinhi, for the prophecy never came by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. So, wala di ay sa diha sa mga pinili sa Ginoo o mga apostol nga ang balaan nga pulong apan pinaagi sa Holy Spirit mo gayud ang naghatag kanila og inspirasyon nga ang Biblia ila nga masulat o nahimo sila nga inspire sa paghimo niini mga kaigsuonan. Sa dugang ato pa usab hisgutan ang may tungod sa inspiration and the writers. O unsa ka gini? So, pinaagi sa Holy Spirit kini nga mga writers sa Biblia, gigiyahan sila aron di proclaim a divine message under inspiration while acting contrary to God's counsel. The inspiration biblically writer experience was more than illuminations or divine guidance, for this come to all who seek truth. So mao gayud ana gyud ka inspire kini mga writers. So aduna pay uban nga angay nato nga pagatun-an mga kaigsunan. So ingon dinhi the method and content of revelation. So unsa ka kini? So pinaagi sa balaan nga espiritu daghang pamaagi nga mag-communicate. Una, pinaagi sa vision and dreams. Makita na nato sa Numbers 12 verse 6. Audibly or the inner sense or pinaagi dahil sa inner sense nga ato lamang nga nabati. O kang Samuel pinaagi diha sa nga iya nga dalunggan, iya nga nabati. Ato na mabasa sa 1 Samuel 9 verse 15. Or symbolic representation with explanation. So explanation usab pinaagi sa mga damgo, vision o at nabati sa inner sense o diha sa talinga. O adunay mga symbolic sa Biblia nga with explanation aron nga mas masabtan ang iya nga method diha sa Biblia. Sa dugang ang content, as to content, to some the revealed events yet to occur in Daniel 2, 7, 8, and 12. Other writers recorded historical event, personal experience, or pinaagi sa historical records. So ni ana nga ang contents usab diha sa Biblia gipadayag sa mga event, labi na diha sa Daniel, daghan kayo nga mga event o mga yun pa prophecy nga
historical siya mga kaigsuonan. Muna ning ana gyud ka importante ang Biblia. O sa dugang pa, the accuracy of the scripture. Unsa man kini nga accuracy? Accurate ba gayud ang Biblia o ang scripture sa Dios sa ato nga tun-an at aron nga kini ato nga mahibalay. The scripture was been preserved with amazing, even miraculous accuracy. Comparison of the Dead Seal Scroll with letter manuscript of the Old Testament demonstrate the carefulness with which it has been transmitted, that the accuracy of the scripture is trustworthy and reliability of revelation of God's will. So, pinaagi di ay niini nga diha sa Dead Scroll nga nahimong manuscript gisulat sa mga nagkalinlain nga mga tao aron nga kini nga gikan sa Old Testament o ngadto sa New Testament. Kini kasaligan, trustworthiness, reliability of revelations of God's will. So, accurate gayud ang scripture sa Diyos. Sunod, the claims of the scripture. Ngano kaya nga i-claims sa ato nga pagatunan. The scripture writer testify that their message come directly from God. It is the words of the Lord. So gi-claims nga sa scripture dili pinaagi sa iya mga messenger, dili pinaagi sa iya nga mga writers, apostle nga sila gayud ang sa ila lamang nga hunahuna, apan pinaagi sa kabubuton sa Dios niabot ang pulong ug mao kini ang gi-claim sa scripture. Okay, ato pantun-an inspiration and history. Inspiration ug ang history mga kaigsuonan. A biblical assertion that all scripture inspired by God or God-breathed, profitable and authoritative for moral and spiritual living. Ato kinanga mabasa sa 2 Timothy 3 verse 15-16. Sa kini nagpamatuod nga ang pulong sa Dios God breathed gayud mga kaigsuonan. It all came to the writer through the Holy Spirit guidance. God led the Bible writers to present history in a way that would guide us to salvation. So ang history usab atong makita daghan nga mga tawo gayud ang nagtuki diha kung unsa ang nahitabo sa una nga panahon. Kay daghan kayo ang na-confuse. Kay dili lagi sila motuo diha sa Biblia. Kay hinimo lang sa tao. Dili binuhat pinaagi sa Ginoo apan ang scripture, ang inspiration diha sa Biblia o ang history. Konektado sila diha sa Biblia nga nagpamatuod nga kasaligan ang Biblia nga mao gayud ang history sa karaan niya panahon. Ug hangtod karon dili kini kalalisan, dili kaduha-duhoan ug kini gayud nahitabo sa ug unsa ang nasulat sa Biblia. Okay, sa dugang pa ato nga tun-an pagayud ang importante diha sa Biblia. Mao gyud kini ang kumbaga sulod sa Biblia nga ato gayon kini nga himay-himayon usa-usa aron nga ang ato nga hunahuna o paglantaw diha sa Biblia dili ingon nga kay daghan karon sa mga tawo nga dili motuon sa Biblia kay lagi kuno makabuang dili insakto ang Biblia tungod kay daghan og mga reason, daghan og dili masabtan apan kung kita lamang gayud nga magtuon og ato kini nga susihon
wala imposible nga dili nato maantiguhan ang kamatuoran diha sa Biblia. Okay? Jesus and the authority of the Scripture. So si Ginoong Hesus adunay otoridad diha sa Scripture. Si Jesus nagpakita sa iyang authority sa Scripture when Jesus tempted by Satan in the wilderness. It is written was his defense and opens in Matthew 4 verse 4 and 7 and 10 and Luke 20 verse 17. Man shall not live by bread alone, but by the every words that proceeds from the mouth of God. And Jesus rebuked the Jews for the setting aside the authority of Scripture. So dinhi ato nga makita nga si Ginoong Hesus adunay otoridad kayo diha sa Biblia nga bisan man gani ang kaaway nga si Satanas iya gyud nga gisuginlan sa kamatuoran mahitungod sa Biblia nga it is written diad mga kaigsunan. Og dinhi ato makita nga si Jesus magtestify sa iyang kaugalingon nga nagaingon, testify of me. If you believe Moses, you would believe me, for he wrote about me, and Scripture is the true light of a saving knowledge and revelations. So kini nga Biblia kasaligan gyud kay bisan si Ginoo nagtestify sa iyang kaugalingon o ang mga nasulat diha sa Biblia kasaligan so bisan ang mga tao dito istorya sa Biblia mga Jewish o mga Parisiyo naga pangutana gyud naga panlimbong diha kang Ginoong Hesus apan ang Dios nasayod ug unsa ang ilang hunahuna busa. Scripture is true light as a saving knowledge and revelation. Sa dugang, the unity of the Scripture. So nag-unite bagay kini ang Scripture and Old and Testament. So ato kini nga pagatunan. The Old Testament are one as God is one. The Old Testament through prophecy and symbols reveals the gospel of the Savior to come. The New Testament through the life of Jesus reveals the Savior who come to the gospel. In reality, both reveals the same God. So ning ana day ka importante nga ang unity sa Scripture usa nagkahiusa gayud sila diha sa Old Testament and New Testament. Sama lang usab sa Ginoo nga naghiusa diha sa iyang pagkagamhanan. The Bible itself is the Word of God, giving for us to give knowledge by Him who saved the entire humanity. We all know already some important in the Bible. We can believe that the Bible is trustworthy and reliable to read. One thing that I would like to share about the Bible is found in 2 Timothy 3 verse 16 and 17. All Scripture is given by inspirations of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, truly furnished into all good works. So, kini day nga Biblia adunay kapuslanan nga gihatag sa Dios aron nga ang tanan nga mobasa ang Ginoo mag-inspire kanila nga kini nga Biblia kasaligan trustworthy nga dili gyud kini nga kaduha-duhaan nga kung ikaw ug ako magatuon niini
dako gayud ang kamatuoran nga imo nga tagamtaman diha sa Biblia, nga ang plano sa kaluwasan sa Ginoo maana usab kanimo o kanako busa angay kita nga magtuon ini nga Biblia. So use the Bible to share to others as God give you and me an inspiration to our life. If anyone speak not from the Bible, do not believe in him, because there is no life in him. So ang Biblia nagtudlo usab kanato nga ato usab kini share, ato usab kini gamiton ingon nga ang Ginoo naghatag kanato og pahibalo sa ato nga kaugalingon busa kita nga mga tawo nga nagatuon ni Biblia. Dako ang value nga gihatag sa Dios aron nga ato usab kini ipahat ngadto sa uban, aron nga ang kamutuoran nga gusto sa Dios nga mahibaluan ngadto sa mga tawo nga wala pa gyud nahibalo diha sa kamuturan, mahimo unta sila nga magiyahan sa pulong sa Dios o pinaagi sa balaan nga espiritu nga mo'y maga-inspire sa tao nga magtuon sa Biblia, mahatagan og dako nga pagtulun-an ug makakaplag og kaluwasan diha kang Kristo. Nga ini nga Biblia kasaligan, dili kini angay nga kaduha-duhaan sa atong kinabuhi, hilabi na sa atong panahon karon. Kung ikaw adunay problema, kung ikaw anaa sa mga stress, kung ikaw anaa sa balatian, ang Biblia daghang mga promises nga gihatag ng Dios. Musa ang Ginoo nag-awhag di lang kay kanako o kaninyo nga natigpaminaw karon nga kini nga Biblia ingon nga gigiyahan kita ato usab nga i-share nga to sa uban aron nga sila usab ma-bless o makakaplag sila og kalipay diha sa Dios sa ilang nga kinabuhi, nga ang kalipay nga kulang sa atong nga kasing-kasing ang Dios kayod maghatag sa matag usa kanato. Muna nga dako ang ato nga pagsalig, bisan ako I believe nga kini nga Bible sa akong nga kinabuhi mausab ang nakahatag og kabag-uhan nga kini di ay nga Biblia kasaligan o usab pud kini kapahimangno alang kanato nga sa iyang kaduhang nga pagpalit mahimo sab kita nga makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Jesus can testify nga dinhi sa Biblia siya nagpakamatay alang kanako ug kanimo, nga ang Biblia nagatudlo kanato nga ikaw ug ako iya nga gipakamatyan. Pusa tun-an nato ang Biblia mga kaigsuonan. Nini nga kagabhion dako akong kalipay nga kamo gayud nagapatalinghob dinhi nga dako nga pagtuon sa Biblia. Kay pinaagi niini ato nga masabtan ug unsa di ay ang dako nga gugma sa Dios. Ang plano sa Dios alang kanato nga tanan nga kita dili kita maadto sa imperno, kundi mas makaambit kita sa kinabuhi nga walay katapusan uban diha kang Kristo. Muna nga niini nga kagabhion ang Biblia naghatag kanato og dako nga kahibulungan sa matag usa nga kinabuhi. Nga kini angay nato nga atun-an lamang sa matag usa. So ako sa ako nga kinabuhi dili ako ning ani sa unang nga panahon. Daw nagahugoy ako sa kalibutan. Ingon pa si Biblia nga gikan ako sa kangit-ngit apan pinaagi kang Kristo giawhag niya ako sa pag-anhi sa kamutuoran nga ang kahayag o kinabuhi nga makaplagan kang Kristo. Mo na nga ako nga nabag-o diha sa kong kinabuhi tungod sa dako nga gibutyag sa Dios sa Biblia
muna nga nagatuon kay dako diha sa Biblia. Dili kini kaduhaduan, walay mabuang kung ikaw magtuon sa Biblia. So kung aduna may mga tawo nga istorya mahitungod sa Biblia apan wala nagatuman sa kabubuton sa Dios, sa balaod sa Dios nga makita lamang sa Biblia, dili kaangay nga mahadlok alang kanila, kundi imo hinuon nga tun-an ang Biblia aron nga makita nimo kung sila tinuod ba nga nagsulti sa kamatuoran diha sa Biblia o ila lang ba gayud kini nga himo sa ilang nga kaugalingon. Apan ato kini nga pamanundungan sa matag-usan nato nga kaugalingon dinhi kagabhion nga ang kini nga Biblia kasaligan sa ato nga kinabuhi ug angay nato nga tun-an aron nga samtang kita nagapulat sa kaduhang pagbalik sa Dios makatagamtam kita og kinabuhi nga walay katapusan. I hope and I pray sa dako nako nga pag-ampo alang sa tigpaminaw karon hinaot nga ma-bless kamo mga kaigsuonan niini nga Biblia saligi ang Dios kay mo siya ang utabang kanatong atnan. Og ako dinhi tapuson ang atong nga pakigistorya mahitungod sa Biblia. Mag-ampo kita mga kaigsunan. Amahan ng mga balaan ni tasan sa malangit. Salamat niyo Dios nga kami makatuon sa imong Biblia. Nga kadto adunay daghan nga pamaagi aron nga masabtan pa namang Biblia Dios. Salamat nining tanan hinaot kini magapabilin sa mga naunang kasing-kasing. Pasayloa kami kundin kami napakaya sa ngalan ni Jesus. Amen.